morning.
sa wala. Ako kani balikan sa ano mo ako dito. Mo man ni, daan man nga ko kasi man sa una ra man nga ko. Karon no. Siya kung kuan atong sol sobra ba sol daan man siya nga kuan katong sa ulo na kung pahabol siya so katong kuan ba kubay katong ay naging butang wala ko pinakuha kay manila musara na okay magamit yung makarot ko bakit balikan ano balik sa laya. Ito ba sila balas? Yo. Bayo. Ang dabaw do. Dabaw? Ulo dabaw. Ay dabaw dito. Bakit? Nagabukid mo ba to? Ay, base na lang bahay ng balas dabaw. Grabe naman kung bata.
kaya versus boot.